Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel at mga simpleng Bisaya. So karon guys, na naman diri sa terminal sa Banana Island kay maadto mi og Banana Island magbakasyon mi kauban sa among amo. Kay what is Nani's life. So uban pud mi sa bakasyon nila so na namin sa pambot. So mao ni ang pambot nga among sakyan padulong og Banana Island. So 35 minutes di guys ang biyahe gikan sa terminal padulong sa Banana Island. Cute si Hasa. So karon guys, kaning akong video guys is throwback lang ni siya guys. Kani siya si Hasa, kaning nga video nga bibi dako na ni siya karon. So naabot na diri sa Banana Island guys. So kaning nag-una guys mao ni amo kaning nakaitom. So amo na siyang amo nga nakaitom tanan. Guys, mao ni ang hotel nga amo ang check-inan. So naa na mi diri. The next day. So buntag na day guys, ting pamahaw na. So karon guys, gusto sa mga bata or ni madam adto mi mga un sa hotel sa breakfast buffet. Adto mi dito kay ganahan man sila adto dito mamahaw. Di man sila ganahan mag-order. So mao ni among giagian guys, mao ni ang view dito padulong sa buffet. So dool lang dito sa hotel guys. Mao ni ang view dire sa Banana Island dito kay siya nga view guys as in nindot ilahang mga view dito. Ug naa na ta dire. A few moments later. So human nami kaon guys. So picture taking nami during the pita. So padulong nami ani mo gawas. Nakapag kuan mi selfie trip sa mga alaga namo. So mao ni siya guys. Ug karon guys na nami sa hotel nag-ilis na pud ko kay mga ligo nami og dagat. So gusto nila masakay sila sa speedboat. Na akong isa ka alaga musakay nga tong ambot sa nga to katong guyuron bitaw. Guyuron sa speedboat adto siya musakay. So karon guys na nami sa speedboat guys, makita ninyo karon nga ang akong isa ka alaga ni sakay sa katong donut. Donut to siya kay gusto siya sa donut mo sakay, gusto niya siya ray mo sakay, siya ray guyuron sa speedboat. Naman poy kanang banana boat. So yung katong banana boat daghan to siya mo sakay guys, mura siya saging nga guyuron. Ja mas mura man tug mas hadlok kay mukabayo man kay ngaton ja kaning donut kay mulingkod ra man siya aning donut. Nya guyuron sa speedboat. So tan-awa ninyo guys. Makalingaw siya guys. Kung ikaw magtan-aw mura kag kuyaw-kuyawan kay ilabay-labay man ka kay ang katong agi bitaw sa speedboat. Kusog man to siya kaadjong kanang wave. So madaas siya sa wave unya kung asa pa dong ang wave adto pud so didto hadlok lagi tanawon. Guys, mo to siya guys ang akong alaga guys, ganahan siya magpaguyod, mo to gitawag og donut. So wa jud siya nahadlok guys, bisag mura na siya ilabay, mura na siya ilupad, wa gihapon siya nahadlok. Oy grabe ni hong alaga lagi.
Talaga guys, kaning mga bataa guys, kagmay pa ni sila din niya. So karon guys, as in dalaga na jud ni sila guys. Ang edad nila is murag 13. Ay, 11, 13 lagi, murag 13 na nila, 14. Murag ana na ilang edad karon. So kani nga time guys, throwback ra ni siya kay karon pa ni nako na edit. Guys, gagitiksan ko ni Apple account nga kuan nga i-delete ko nun niya ang katong mga old nga photo na katong nasa photo stream na ko i-delete ko nun nila unja karon wala man ko balhinan, so ako na lang nag-edit. So at least na ako memories pag vacation na mo sa Banana Island sa Duha, Qatar. So human na mi og sakay sa speedboat guys, mga karon mga ligo na pud mi moadto mi sa pool kay ganahan sila magduwa-duwa. So sa pool mi karon kay ganahan sila magduwa-duwa guys sa duwaan nitong slide ug di man pwede bulay nani lagi guys. So dapat na nani maligo, so di ana mi diri guys nangaligo nami ug no choice ang akong life as a nani kay dili pwede nga mga ligo sila nga walay nani nya dili man pud maligo akong kauban di man siya maligo, so ako na lang maligo kay gusto man pud sa mga bata lagi nga ubanan sila ug ni madam di mo masugot si madam nga ligo sila nga walay yaya bitaw. So okay ra man pud sila mosabay ko nilag ligo, so mao lagi na as a nani. So magduduwa pod mi dinha guys, magdagan-dagan, mag-slide, so buhaton na lang jud tanan guys para ma-enjoy pod ang mga bata kay what is mao man siya na atong trabaho as a nani. So enjoy lang pud ta kasama kauban sa mga bata, nakakamiss bitaw as a nani. Basta imong alaga ng gagmay pa mo siya ni mahitabo nimo kung asa sila nagbakasyon, kuyog jud ka ug mga ligo pud ka. Oh, ug magduwa pud ka ug ana para na lang jud maakuan sila, ma-enjoy sila ba. Kay di man pwede pasagdan sila. Kaduha ilang inahan di pud mosugot og dili ubanan kay hadlok baya pud na sila. Samot na ingon ani nga mga ligo di pwedeng kuan oy, di pwedeng dili ubanan. Oh ayan, dagan na pud mi kay mo slide na pud mi lumba og kinsay mo unag slide. Mo jud ta ni kinabuhi na mo ug naami sa pool. Pero guys kung dako na yung mga laga guys, wa na guys, sunod-sunod na lang ka mura kag itoy magsige sunod-sunod sa mga laga basta dako na, di nakakabuot, di nakakakuan kay dalaga na. Sus magsunod-sunod ra lang ka, magpasiplat na lamang ka sa muta sa ahong alaga nga di mo sugot og kaning naay magpa as if jud ka nga kanang iya kang yaya, dili siya mo sugot oy arte kas tanan. So dapat imura na siyang tanaw-tanawon ug asa siya mo to kana bang di ka magpahalata ba gisunod-sunod nimo si Ja. Kadi sila ganahan kay what is arte na kay dako na. So magsunod-sunod ka nga ahong style di ko magpaila kay lahi si Ja na may ubang mga alaga nga murag kuan sa ilang nani bitaw nga kanang naay nanihon bitaw kanang sweet sa ilang nani kanihong alaga sweet ni si Ja nga arte nga ambot na lamang jud mo na nga ug mukuyog ko niyag mulakaw nga karon katong dako na si Ja, nag-edad na siya 13 kay karon 14 years old naman siya. Magpasiplat ra ko niya ug asa siya modulong di jud nimo si Ja kuan ko anon jud nimo siya sunod-sunuron niya pahalata ka nga nakasihang likod dili magpaatbang-atbang ra ka kay ngun anak ka arte akong alaga. Pero karon nga as in dako na jud siya, 14 years old na, dili na siya kuyugan kuanon ra siya, ihatod ra siya panalitan man to siya balay sa iyang friend. So ihatod ra siya, i-drop ra siya, dili na siya kulaton, dili na bantayan, i-drop ra siya niya. Oras nga sunduon na siya mapaibalik na mo, mapaipick up na mo sa iya kung uli na si Ja. Pero og di pa mo uli, hindi pa po na mo pick upon syempre. So naa na pud mi dring dapita guys kay mo'y ganahan sa mga bata, gusto sila mo duwa ani unsay nga unsa man to ngani ay nalimot man ko ganahan naman sila niya kanang gikuan
Nga naay ko ang Trinor, si Mariam na si Ja. Kay sige silang duwa guys, mga palid man sila oh, tanawa kana si Mira na si Janis kanang dako. Si alaga na mo tripod siya guys. Oh, mapalid lagi ni siya ron. Oh, di ba? Trying hard kaya kung alaga. Oh, sikad, twang, palid. So, take a selfie sa during the pita guys. Kay human namin nangaligo, manguli na pud mi ani. So, mag-selfie sa lang ta. While nga padulong namin mo uli. Manami nangaligo. So, last day na ni namo kay ning kaugma manguli na pud mi. Kay duha ra mi kaadlaw diri sa Banana Island, duha ra kaadlaw ang amo ang vacation diri. Back to duha na mi ugma pohon. So next journey na pod kung asa na pod mag-bakasyon sila. Oh, di ba guys? Bisag busy mi sa mo ang alaga, na jud pod may panahon nga mag selfie. Oh, di ba? Na aming memories as a nanny, mao ni siya guys. So nagmupara mi og bagi guys, nay bagi oh. So nisakay na mi bagi ani guys, padulong na mi sa amo ang room. Mauli na mi sa amo ang room. So nakasakay na mi sa bagi. Kani siya nga bagi guys, free ra ni siya, wala ni siya ipamasahe. Kutob mi kung asa amo ang room. The next day. So, manguli na mi karon guys. Back to duha na pud mi. So, before ta mo sakay sa pamot guys, mo take a selfie sa during the pita guys para na atay memories. During the pita, mag selfie sa ta. So, di na jud kapugngan guys. Naanami sa pambot. Back to duha na naman. Thank you for watching guys. That's it. It's me, Simplang Vizia.